Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! O sunugan ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasahan ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Sa tubig na akong ihatag kaniya, dili na gayon uhaw. Kay ang tubig nga akong ihatag, mahimo diha kaniya, nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig, og kinabuhing walay katapusan. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Sa kalibutan nga puno sa kasaba, kasamok ug kabalaka, aduna pa'y usa ka tingog nga naghulat nga paminawod. Tingog sa kukma, tingog sa pagpasaylo, ug tingog sa kamatuuran. Niining panahon sa Kwaresma, atong balikan ang usa ka sugilanon nga dili lang kasaysayan, kundili usa ka sakripisyo nga nagpadayon hangtod karon. Usa ka tawo nga mitubag sa sala sa uban. Usa ka gugma nga andam mo antos bisan walay pukti. Og usa ka krus nga nahimong simbolo sa paglaom. Ang RMN Production Center ning adlaw sa atong paghandom sa mga kasakitan ni Ginoong Hesus sa krus. Mopahinumdum kaninyo sa makausapa ug mopukaw sa inyong mga hunahuna ug kasing-kasing. Ani akining tinuyo nga sugilanon nga sinuwat ni Randy Padayaw Suson nga nag-uluhan ang gugma hangtod sa krus. Sa usa ka hilom nga gabi sa Nazaret, usa ka misteryo ang ipadayag, ang pagsugod sa kaluwasan sa katawhan. Maria! Maria! Kinsa ka? Ngano nga, murag mihayag ka. Nagdamgo ba ko? O, tinuod
gani. Ayaw kahadlok, Maria. Ikaw kipili sa Ginoo. Sa tanang mga babae, ikaw ang giisip nga takos sa usag kadakong buluhaton. Ako? Apan usa lamang ako kayano nga babae. Unsa may akong mahimo? Magmabdos ka, ug manganak ka og usa ka batang lalaki. Tawgon siya og Jesus. Siya mahimong dakong hari, dili sa kalibutan lamang, kundili sa kasing-kasing sa katawan. Pero, wa pa man ko'y bana. Unsaon man ako ini? Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, ug walay imposible sa Ginoo. Kung mao kini ang kabubuton sa Ginoo. Kay ako, alagad man kaniya. Bisan lisod sabton. Bisan dili ako andam. Mudawat ko. Matuman unta ang tanan. Sumala sa iyang pulong. Apan dili sayon ang pagdawat, ilabi na ni Jose. Maria, unsa bang imong gisulti? Mabtos ka? Unsaon ako sa pagtuo ini? Maria, nasakitan ko. Pero, naglibog sab ko. Jose, wa ko'y laing masulti kung dili ang kamatuoran. Dili kini sayo pa. Dili kini sala. Plano kini sa Ginoo. Plano sa Ginoo? Sa iyang pagduha-duha, gihatdan usab siya og pahibalo sa Ginoo. Jose, ayaw kahadlok pagdawat kang Maria. Kaya ang bata nga ana sa iyang sapakan, gikan sa Ginoo. Oh, Maria, pasaylo ako. Pasaylo ako sa kong pagduha-duha. Di pa ginako masabdan ang tanan. Apan, mutuo ko. Panalipdan ko ikaw, Maria, ug ang bata. Salamat, Jose. Salamat kaayo nga dili ko mag-inusara. Sa ilang pagbiyahe padulong sa Bethlehem, kapoy ang lawas. Lisod ang sitwasyon. Ug walay tagbalay nga midawat kanila. Ang mga pultahan nagsira. Ang mga suga napalong. Apan sa usa ka pasungan, didto magsugod ang milagro. Ug sa usa ka gabi nga mamingaw, nataw ang manluluwas sa kalibutan. Jesus, akong anak. Bisan sa kalisod nga imong gigikanan. Nasayot ako. Taas ang imong patulngan. Ang hari, nagpakatao sa kalisod. Kinsa may makatuo ini? Mitubo si Jesus dili lang sa edad, kundi sa kaalam ug gugma. Ug sa dihang miabot ang panahon, nagsugod siya sa pagtudlo. Kamu nga nangaluya, duol kamo kanako. Ang gugma sa amahan, alang sa tanan. Magtutudlo. Unsaon mo na pagigugma bisan sa among mga kaaway. Pedro, sayon lang ang paghigugma sa nagmahal kanimo. Apan ang tinuod nga gugma, makita sa pagpasaylo bisan sa kasakit. Lisod man magtutudlo. O, lisod. Pero mao ka na ang dalan sa kaluwasan.
Unsa may akong buhaton? Naglibog ko ini. Si Jesus bigod ang among paglaom. Kung ihatag ni mo siya, hatagan ka na mo og bayad. Pila ba sab? Hatagan ka na mo og katluan kapilak. Sige. Sa katapusang gabi, nagtapok sila. Apan wa sila masayod, nga kini na ang katapusan nilang panag-uban. Gusto ko nga mag-uban ka karong gabi una. Kay dunay mahitabo. Magtutudlo. Nganong murag bugat man ang imong tingog. Usa kaninyo ang magbudhi kanako. Ako ba? Magtutudlo? Gipamulong mo. Ug sa dihang gikuha niya ang pan, Kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Og kining bino mao ang akong dugo alang sa pagpasaylos sa sala. Magtutudlo, bisag unsa pa'y mahitabo. Ubanan ko ikaw hangtod sa katapusan. Pedro, sa dili pa mo tuktugaok ang manok. Ilimod ko nimo sa makatulukay gayon. Di ka na mahitabo, magtutudlo. Andam kong mamatay, uban ka nimo. sa hilom nga kagabhion, ug sa hilom nga dapit sa hardin sa Getsemane, may kanaog si Jesus, uban sa iyang mga tinunan. Ang gabi mabugnaw, ug ang hangin bugat pamation nga murag nagda sa kasakit nga hapit na muabot. Gibili niya ang uban sa layo ug nag-inusara siya. Bugat ang iyang kasing-kasing, ang kahadlok, kasakit ug kabalaka, tanan iyang gibati, isip usa ka tawo. Amahan, kung mahimo, ipalayo kining kupa, gikan kanako. Nahadlok ako. Nasakitan ako. Apan, dili ang akong kabubuton ang matuman, kundi ang imo. Sa iyang pagampo, ang iyang singot na himong sama sa mga patak sa dugo nga nahulog sa yuta. Ug samtang siya nagampo, ang iyang mga tinunan sa layo nangatulog. Wa masayod sa dako nga pagsuway nga nagpaabot. Gikan sa halayo, misiga ang mga suga nga sulo ug madungog ang tingog sa nagkaduol ng panon sa mga sundalo ug mga bantay sa templo. Naguna kanila si Judas, ang tinunan nga kaniadto, nagauban sa Ginoo, apan karon nagdala sa timaan sa pagbudhi. Magtutudlo. Judas, gihagdan ba nimo ang anak sa tao? Aron itugyan? Ano siya? Takbo siya! Takbo! Magtutudlo! Buhayin ninyo siya! Buhayin! Ang akong nungkan! Atay! Pedro, ibalik ang imong espada. Ang tanan nga mo gamit og hinagiban. Sa hinagiban usab, mamatay. Pahikapa ko sa imong dunggan. Ayaw kadlok. Ang kaluoy, labaw pa sa kasuko. Wala! Nabalik akong dunggan! Bisan pa sa kagubot, gipakita gihapon ni Jesus ang kaluoy. Pagkahuman sa gabi sa pagbudhi, gidala si Jesus sa hukmanan sa mga kadagkuan sa mga kaparian, padulong sa palasyo ni Pilato sa Jerusalem. Ug si Pedro, misunod apan naa sa layo, puno sa kahadlok ug kalibog. Hoy! Di ba ikaw
Usa sa iya mga kauban. Dili, oy. Wa ko makailanan niya. Sigurado ko, kauban ka gud niya. Wa ko makailanan tawana. Wa! Tinuod yun. Nagkailamin mo. Kauban ka gid niya. Usa ka kagalilian. Gingnan ko na kamo. Wa ko makailanan niya. Wa! Oh. Pedro, sa dili pa mo tuktugaog ang manok. Ilimod ko nimo sa makatulukay kayon. Ginoo! Unsa man kini akong nabuhat? Og si Pedro, mihilak pag-ayo. Ang iyang grabe nga pagtuo napildi sa kahadlok. Apan ang iyang kasing-kasing naghinulsol. Ikaw ba ang hari sa Baguio? Di pamulong muna. Apan wa ako'y nakita nga sad-an kining tawhan. Ang tingog sa katawhan nagkakusog, nagkahiusa, og sa kahadlok sa kagubot, og sa maisog ng katawhan, gitugyan ni Pilato si Jesus aron ilansang sa krus. Aniya kining tubig. Hugasan ko ang akong mga kamot. Timaan nga wala ako'y labot sa kamatayon nin tawana. Og didto magsugod ang dalan sa pag-antos. Ang dalan padulong sa krus. Ang inosente gihukman, ang walay sala gisilutan. Didto gisugdan ang walay kaluoy nga pagpaantos ni Jesus. Matag latigo, usa ka pinakasakit. Matag hampa, usa ka pagpaubos. Bisan pa sa ilang pagbiay-biay, apan si Jesus nagpabilin nga malumo. Human sa way kaluoy nga paglatigo, gipas-an ni Jesus ang krus. Usa ka bug-at nga kahoy nga magdala kaniya padulong sa kamatayon. Bangon! Bangon! Lupasan na ang imong krus! Sa kakapoy og kasakit, natumba si Jesus tungod sa kabug-at sa krus nga iyang gipas-an. Apan, walay kaluoy ang mga sundalo. Ayaw ka mo paghilak. Alang ka na ako. Kundi, alang sa inyong kaugalingon o sa inyong mga anak. Bisan sa iyang kasakit, gihuna-huna gyapon niya ang uban. Ug sa ilang paglakaw, nagkaduol na sila sa dapit sa kamatayon, ang lugar nga gitawag og Golgota. Jesus! Anak! Ngano kinahanglan man nga mahitabo kini po? Inahan, magpakaligon ta. Ayaw ko balaga. Minga ko. Di ka na ko pasagdan, inahan. Dili na kumantos ang pagtanaw sa iyang kahimtang. Luoy kaayo siya. Jesus! Anak! Natumba siya pag-usab, ubos sa kabug-aton sa krus. Tabalan na to siya! Ang usa ka inahan, nagtanaw sa iyang anak nga nag-antos. Apan wa siya'y mahimo, kundi ang paghilak lamang. Si Juan ug Magdalena nagpabilin sa iyang kiliran, mga saksi sa kasakit ug sa gugmang walay sukod. Sa dapit nga gitawag og Golgota,
Gidala si Jesus aron ilansang sa krus. Ang dapit nga napuno sa kasaba ug kasakit nga dili masukod. Matag hapak sa martilyo sa lansang, murag gilansang usab ang kasing-kasing sa mga nagtanaw. Anak ko! Basta na yung taon! Maluoy mo sa akong anak! Anak ko! Ginoo ko! Kaluoy ni mong tanahon! Inahan, aniyar ko. Dili ka na ko biyaan, inahan. Samtang gipatindog na ang krus, si Jesus mitanaw sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gihigugma. Babae, tanawa ang imong anak. Anak, mao kini ang imong inahan. Samtang nagbitay si Jesus sa krus, wa siya mag-inusara. Sa iyang duha ka kilid, anaa ang duha ka tulisan, mga tao nga gihukman usab sa kamatayon. Di ba nga gamhanan ka na? Kung tinuod ka gamhanan ka, luwas sa imong kagalingon! O apilami! Huwag ka ba'y kahadlok sa Diyos? Pareha kinagsilot. Pero kita ang angayan ni Ili. Apan siya, huwag kibuhat ka dautan. Ug mitanaw siya kang Jesus. Ginoo! Hinumdumi ako. Kung tuwa ka na sa langit. Sapagkat tinuod, sultihan ko ikaw. Kayong adlaw, makauban ka kanako sa paraiso. Sa tunga sa kasakit ug kamatayon, nagpadayon gihapon ang kaluoy ug ang pasaylo. Ang iyang lawas nagkaluya na, ang iyang ginhawa padulong na mapalong. Ug sa usa ka gutlo sa hilom nga pag-antos. Wow! Ako! Giwa ko na siya. Ato pa'y magsuka. Ato pa'y magsuka. Apan imbis nga tubig ang ilang ihatag, suka ang ilang gihatag kaniya. Ang manluluwas giuhaw. Apan ang kalibutan, wa mo tubag sa iyang tinuod nga panginahanglan. Ug hangtod karon, nagpadayon gihapon ang iyang tingog sa matag kasing-kasing. Giuhaw sa pagbalik sa mga tao ngadto kaniya. Apan bisan pa sa tanan, wa mapildi ang iyang espiritu. Natuman na. Usak kapulong apan nagdala og kahulugan sa kaluwasan sa kalibutan. Ang tanan niyang giantos, ang tanan niyang sakripisyo, natuman na. Sa imong kamot, itugyan ko ang akong kalag.
Ang anak sa Diyos namatay, apan sa iyang kamatayon nataw ang paglaom. Sa iyang pagantos, midaog ang kaluwasan. Ug sa iyang paghatag sa iyang kinabuhi, midaog ang hustisya. Were you there when they crucified my Lord? Were you there when they crucified my Lord? Human sa kamatayon ni Jesus, daw mingiub ang kalibutan, ang kahayag napulihan sa kasubo, ug ang paglaom daw natabunan sa kangitngit. Anak, nganong ingon ini man? Ngano man? Ang kasing-kasing ni Maria, napuno sa kasakit, ang iyang anak nga iyang gikugos kaniadto. Apan karon, wala na'y kinabuhi. Ilang gibutang ang lawas o gitabunan ang lubnganan sa usa ka dakong bato. Down the Via Dolorosa in Jerusalem that day, the soldiers tried to clear the narrow. Ug sa dihang nasirad ana ang lubnganan, murag natapos na ang tanan. To see the man condemned to die on Calvary. Apan ang sugilanon, wa pa mahuman. Sa ikatulong adlaw, adunay hitabo nga muusab sa tanan. Sayo pa sa kabuntagon, mibalik sa lubnganan sila si Maria Magdalena. Ang ilang tuyo, maong nga tapuson ang pagatiman sa lawas ni Jesus. Unsaon man nato pagpaligid sa bato nga nagtabon sa lubnganan? Apan, sa ilang pag-abot, ang bato napaligid na ug ang lubnganan naabli na. Ginoo, ngano man ni? Asa na siya? Ayaw ka mo kahadlok. Nangita ba ka mo ni Jesus nga ginansang sa krus? Wala na siya dinhi. Nabanhaw na siya. Ha? Buhi siya? Buhi ang Ginoo? Maria Magdalena, Magtutudlo! Buhi ka gidi ay! Sa dihang iyang nadungog ang tingog, iyang nailhan ang Ginoo nga iyang gihigugma pag-ayo. Buhi na. ayaw ko hikaba karon. Apan lakaw, isulti ngadto sa uban nga ako buhi. Ang krus dili katapusan, ang lubnganan dili kapildihan. Kaysa ikatulong adlaw, mibangon si Jesus gikan sa lubnganan. Sa iyang pagkabanhaw, ang sala nawagtang, ang kamatayon napildi, ug ang kinabuhi midaog, ug hangtod karon ang iyang mga saad nagpabilin nga ang mituo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan.
Ug dinhi mga higala natapos kining atong sugilanon nga naghulagway sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, nga naghatag og mensahe nga sa matag kasakit nga atong magian, hinumdumi, adunay kahayag sa tumoy sa kangitngit, sa matag kapakyasan, adunay bag-ong sinugdanan, ug sa matag luha, adunay kalipay nga nagpaabot. Gihatagan og kinabuhi ning musunod sa papel ni Ginoong Hesus, John Puhanes, Maria Jelly Haka, Jose O.J. Kumpok Rakasa, Magdalena Carol Marie Hikain, Pedro Ray Arellano, Juan Jeffrey Gabunada, sa papel sa Anghel Dino Berungan Eliseo. Inabagan ning mosunod Jay Badayos, Janjan Lara, Alduin Nacorda ug Marites Albores. Kining maong sugilanon gisuwat ni Randy Padayaw Suson. Music and sound effects, Rantrax. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Recording editor, Ariel Mancao. Sa ngalan sa RMN, kini si kasamang Randy Padayaw Suson magkaingon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mga suki na munting paminaw.